Ate ba? Ako lagi mo lang. Hoy, mama, lali mo kan. Lagi. Ay paglandi lagi. So di lagi. Kinaro makaibalo pud kog unsa ni ako mga eskwela. Si Dagan ani. Kadto nay mga pating kito sila nay, dili sila manulod. Day pating. Sige ra sila adto sa sapa nay. Di na sila katarog eskwela di ay. O dili nay, nakita gyud ako sila dito sa sapa ganina nay, wa sila nanulod. Na mauday ni mga bataan. Ay, dagan yung chika nay. Oh, unya. Si Margaret na ba? Nanay kong ani nanay. Mugin na sige nang chismosa kayo lagi na. Bantog sige tagbunala ni nanay. Siya ni sigtukan. Kabalo ko sa kabit sa akong maestra. Lah, O katong nakawat sa meter sa tubig. lah. O kabalo ko nay. Ikado naman. Lagi na niya. Napitoy silingan na mo nay nga. Kuan ka nang natakdan sa wakwak kay. Ha? Natakdan sa wakwak nay. Siya ra di sigtukan di ay. Pumuton gina ko ning simod buang ka. Anak ko na, birahan ako. Ano man to? Kuan man, sige man siya pamista unya. Mong natakdan siya sa wakwak kay baga mo isag naong nay. Labasig usa ka na tagdan kasi makagkabit-kabit des kay nito. Adili na yun natakdan ra gusto ko nay. Na nayati na gyud ni. Mga to sila nay, tinuod dito kung di pangingon nay. Grabe dito sila ka mga sipat kayo, grabe ka badlungon. Karon kay nakakuan ako na kay balon ako. Pantay lagi itong mga kawit balay lagi. Ay, imo na, imo sa lang libak-libak sa minimo dia kana raya. Ya, tinuod man pod. Oh, boy. Ayaw ba? Ikaw rin katugan ni nanay ha. Bantog sige may kabunalan. Tinuod man pod. Eh, may away-awayon. Awayon tinuod man pod ni istorya ba? Ikaw man ay sumbong-sumbong nga banto ka kapalos na Tinuod man nagbukas pod ni dayon mga ni istorya. Na. Ito yun. Ayaw na. Dagan Margaret, dagan! Dagan na! Dagan, mga buakin yung mga bataan niyo. Dagan! Mga buakin yung mga bataan niyo ba? Buanga ta ha. Dagan! Dito magtago na yun! Magtago ka masapon kanila! Nakawag pas! Dagan! Bata o pamuo sa maestra makapag Ikaw rin katugan ha. Nila bugo ka ayo pero amidal na kupas plato lapis di mong gulwan. Makabalos ra ko niya sunod. Makabalos kaha si Margaret. Unsa iyang sulod nga buhaton? At ami ang dugang sumpay sa kong sugilan. Uy, bakit? O ang chismos ng Margaret.